Giapod-apod na sa Comelec Talisay City ang mga honorarium sa mga magtutudlo nga lagay sa miservi si poll servers sa milabayang eleksyon. Samtang mga may kandidato sa dakbayan gipahinumduman sa pagduso sa Statement of Contribution and Expenditures kon SOSE. Si Chona Carion sa report. Kaganihang buntag sunod nga nag-abot-abot ang mga magtutudlo nga misilbi sa nakalabang piniliay. Gischedule sa Comelec ang paghatag sa honorarium sa mga electoral board sa matag barangay aron dili magkaguliyang sa maong buhatan. Gikinahanglan usab nga mo-fill up ang matag poll server og form sa mga kadtong adunay mulapas og 250,000 pesos nga income matag tuig. Minusan og 5% nga tax ang ilang mga honorarium. Samtang sa Hunyo 12 ang tagal sa pagduso sa SOSE sa mga kandidato sa nakalabang piniliay. Matod ni Attorney Sohor na kadaugman o pildiro, gikinahanglang mo sumitir sila sa ilang SOSE aron dili sila manubag sa balaod. Incomplete submission of the necessary documents or attachments thereof would entail fine. If a candidate fails to submit his or her SOCSE for 2 elections na kung idaga na siya 2 elections, he would not be able to run for perpetual disqualification from public office. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.